lalaking landscaper sa Malaybalay City, Bukidnon ang patay human gipusil samtang nagmaneho sa iyang sakyanan. Personal nga bangi ang ginalantaw sa kapulisan nga motibo sa pagpatay. Ato ibalik si Cyril Chavez. Patay na diyang naabdan sa otoridad ang 45 anyos nga lalaking landscaper human nga gipusil sa wala pa naila mga suspitsado sa Purok 2, Barangay Magsaysay sa Malaybalay City, Bukidnon. Ang insidente nahitabo pasado alas 2 sa hapon adlaw Miyerkules. Matod sa kapulisan, nahanaw na ang bag sa biktima nga dala ni Ine atol sa iyang pagbiyahe. Sa maong adlaw before the incident happened, adunay nagtawag sa iyaha nga gipadali-dali siya nga ipaanha dito sa barangay Magsaysay kung asa kining insidente nahitabo kay aduna daw kunoy tawo nga gusto magpa-landscape ngadto kaniya. Dugang sa otoridad, posibleng planado ang pagpatay sa biktima ug dili tulis ang motibo, labi pa nga wala kini dalang dakong bahandi atol sa hitabo. Posibleng personal nga bangi ang motibo sa krimen, human nga daan na kuno kini adunay bahad sa iyang kinabuhi. Adunay persons of interest ang kapulisan nga posibleng adunay kalampigitan sa kaso. Right now dili pa nato pwede mabutyag no kung ang details gyud niini, but ang anggulo sa personal gayud nganong resulta sa maong pagpusil patay sa maong biktima. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao